Good morning nyo tanan sa Luzon, Visayas, Mindanao. So, ang number nako, ipaibaw lang nako ninyo, ang number nako is TL Mindanao or 3D ha. So, karon ang previous nato is mauni. Ang code nato mauni sa ang code sa atong number ha. So, ako karon nagpasalamat kung dako sa akong nadunggan nga tanan mga vlogger karon nagkadaog no. So, dako kay kong kalipay nga ang kaming mga vlogger karon nagpadaog nga nakagrasya ang mga tao. Mauro gini ako dili jud ko mubasa ang mga vlogger nga makapadaog kay malipay ko dako nga nakatabang sad sila sa mga tawo. Pero kanang mga vlogger sad nga murag bangwarta rapud sa mga tawo or di jud ko ganahan ana kay ngano. Sa bagay may kanya-kanya mga diskarte pero dako kay kong kalipay oy nga nakadungog ko news lang nila ba nga nagpadaog si Pulana, si Polonyo ana pero dako ka kuglipay mga guys kay siyempre nangasulbad nilang mga problema bayranan sa tuition o bayranan nila sa mga motor mga unsa pa na ako nalipay jud dako pero sa tinuod lang dili ba jud ko tigig duol na nila gid madunggar ako sa mga GC nako ba nga nidaog si kuan ana ra. Pero di ko taglaag kay busy ko wala ko time kay pag live sa kung kinabuhi ani akong channel. Wa mo ko kabaw nga kaning 215 na akong 2 PM target nga wa mo ko kabaw wa mo ko ka live follow up. So moment akong live good trabaho unsa luoy misag kay kustanan gud ugi wa gi ko pahuway ani gani kay muli ay manggug ko. So mga guys adik na nato magdugayon atong live ha kay ang uban maluoy pug ko kay atong video kay ang uban maluoy ko kay nagload ra po na sila so arita sa sit E. Sumaw ni atong sit E ako atong pakita nagsuwat ko kay ang video lagi magdagan mo taas niya kabalo ba ako gina skip ra taw nang ako ang video pero paminaw jud mo asa ta mo papuniton sa STL Mindanao or sa Visayas sa Mindanao or Visayas STL. Paminaw jud mo asa ta mo papuniton ha. Mo istorya man ko og asa mo papuniton ako. Sa nga C ba or B ba or D o C-E-B. So kini siya diri nga number ari mo STL Visayas 2 PM ha. 2 PM. Okay? 2 PM. Ayaw sa kuha ang Mindanao. STL lang. STL ha. STL. Arin na to sa sit B. So okay, mauni ang sit C ha. Ang sit C ni. So 5 PM STL Mindanao and Visayas kuha dire ha kuha din ni dapita okay unya ang 2 PM sa 3D diha mo kuha upat ra ba na ka numero punit lang mo bisag asa ana kung maglisod gani mo mga guys sa pagrambol kay kulang lagi atong budget iana na lang ninyo palitan 388 anaon na lang ninyo mga guys 338 ana na lang ha unya 524 ana na lang ha kay para magdili mo magkadakan kay baluoy sa kuninyo taon pero mas may manggunang irambol okay. So ari na puta sa sit C. So karon sit C ta ha. Sit C. So Visayas STL diri mo kuha sa 2 PM. Gistorya na ba ito na 2 PM? Okay, 5 PM man to. Visayas diri mo kuha ha. Visayas 2 PM. 2 PM Visayas STL. Okay? Gistorya na nako diin mo dapita pa bunuto nako ha.
Unya ang 2 PM ang what's diri mo kuha ha Visayas 2 PM ha Visayas nya ang 2 PM Mindanao diri mo kuha Mindanao kay 5 PM to akong giingon 5 PM to akong ingon ganiyan 5 PM o diha mo kuha 2 PM Mindanao. Okay, so ari na sagta sa special Oldro. Paminaw mo ha, Oldro. Special Oldro. 816346. Okay? So maintain, aritas maintain ha. Isali na lang ako para di na magtaas ang video. So maintain 356 539. Karon, ako istorya ninyo ha. Kini nga number, gihiring ni siya, ikatulo na kadlong hearing. Okay? Akong istorya ninyo, 9 PM, diri mo kuha, maintain, og sa, special. 9 PM, still Visayas, diri mo kuha. Kuha sad mo diri. Duha ra ba ni number? Pero kini siya nga number, nigawas naman ni karong gahapon, nigawas na sa STL. Kini siya. Diha mo kuha ha, og sa, adto pud sa letter C. Ang letter C, 3D, 5 PM, dito mo kuha. Letter C. Katong naay dito, kung sa uban naman, kung ganahan mo mukuha sa letter C, letter B, ako tamong tudluan, kung sa inyong puliton sa letter B, katong 383, naa diha dapita. 383 sa letter B, Oldro. Kuha na nyo Oldro, letter B. Sa seat B, 383. Okay? Kuha na ninyo ha, mga guys. Oldro. Gitagaan na tamog sign ha. Huwag ka ng 346, ayaw sa danyo biyahe, kuhaan na ninyo. So, karon mga adlaw mga guys, daghan, congrats sa nga kadaog tanan. Ha? Congrats. Akong 215 target jud. Na target jud siya. Pero kani siya, nainundum mga niagi ako maning gihatag ninyo. Gihatag ako mga last mga 3 weeks ago na siguro. So karon mga guys, ang ako ikuan ninyo ha. Ako ipakita ninyo ha. Mao ni ako ang saan naman to Congrats STL Mindanao target 631. Congrats. Mao ni ako ipakita ninyo ha. Hinatot ako nga nakakita mo. Di na lang ako may mayon mga guys kay sakit ako liog sige nagibutiron ba ya taong ko nya. Good luck and God bless. Not guide probables only. Always play target rumble para sure win. Okay? Unya mao na to mga guys nya kanang pasalamat ko sa mga tao nga solid followers nako nga kabalo ko do na ko solid followers gud kay bisag dili man gani mo daog akong number mo anhigid sila nako og mo duaw. Ug ila jud taw kung ikuan kay may bawo man ko 500 300 naman lang kung viewers. So kanas lang mga solid viewers nako solid followers. Kini nga number ha ay mo kalimot mao na kong gistorya ninyo. Mao na kong gistorya gid ninyo ha ay mo kalimot gitaon. Mao to. Kini sad kaning ako ipahinumdum ninyo. STL diri STL 5 PM 2 PM kuha na ninyong 647 mga guys ha. Kuha na ninyo og dang 412 kay ugma pitsa 4 basig mamitsa siya ba. 412 or 482 kini siyang 412 delikado sa ni siya. Pero kini siyang 647 hearing ni siya tong isang adlaw jud. Nya mao na ko istorya ninyo kana ang code nindot na nga code kining 647 kuhaan na ninyo ha ay mo kalimot og 412 STL kuhaan na yung code ka code STL unya mao to kung istorya ninyo STL ha katong mga kuan og naminaw mo sa akong istorya makadaog jud mo
Naa di number nga mugawas ugma na pud sa mga STL. Nya guys, salamat sa iyong pag-view sa akong video ug dinhi na ta kutob ug gabi na kay diri mga guys, duka na kagustan mo guys, paita lagi sa kinabuhi lagi kay saon man lagi mao man ni atong life. Trabaho, mag-vlog. Listen mo sa nga ako undangon niyang pag-vlogod kay murag kunya congrats sa 519 na kabalo ko na ini daog jud sa 59 sa akong lucky number og sa coding. Congrats jud kaayo hasta katong usa nga number 146. Salamat kayo mga guys ha. Dinhinan ta ko to ba ug mag-chat-chat ugma. Mag-live ko sa iyo ugma guys. Mag-live ko sa promise. Mag-live ko sa iyo.